What's up mga bulbul? So, mga bulbulon diyan. So, may pamarbas. Ay mo kakuha na kay kana at mong tawag di ay dili na siya ingon ng bastos, no? Dili man ang bastos. Bakit? Kay kuha na siya kanang acronym na siya sa pasabot sa bulbul. B for believer, O for optimistic, L for lovable. Mga lovable ito mga nagway. Unya, isang tuas kong luyo. Kasi dalman, wa day mi kadaog. Tripod muna ang murang gisabit-sabit. Shout out eh, meron. Shout out eh. Sige. Isa ka na ito, shout out. Shout out din. Shout out na yan. Shout out na yung mong mami. Pamul. Wala. Ikaw na, Mak. Si, kang gani, istig na yung shout out gani. Shout out dahil ko sa among isitingan karon kang SB Dita Salazar. Maugid. Sa yaman ng balay. Di man yung balay, yaman ng balay. Shout out there sa iyang asawa nga OFW sa mga bagong bayani. Daddy aning mong kauban. Still, kang Tonyo na. So karon sa asa gito? Saudi Arabia. Saudi Arabo. Saudi Arabia. Nya, kisamba to shout out gani. Mag-greet tayo tagwan, happy birthday no. Sa birthday ron ni manghod ni Harich. Si Hishan. Atong greet og happy birthday. 1 2 3, tarapos camera. 1 2 3. Happy birthday. Unya. Hishan di ay. Pamig. Dugay pa kang. Unya. Sapa? Pakano lang tagkuan pa. Spaghetti. Balik na ko rin. Kakaon ka lang. Hindi na lang ko. Parang masal. Sarap ulit-ulit. Shout out po rin sa ako ang manghod na si Junjun Samuel. So happy birthday. Ato po gigreet og happy birthday. Happy birthday day. Kanta sa tang happy birthday. Happy birthday Junjun. Happy birthday Junjun. Junjun. Nya ato yung kanta happy birthday. 1 2 3 go. Happy birthday. Happy. Ka ng live. Sige, Junjun. 1 2 3 go. Happy birthday to you. Makita kita. Birthday to you. Yan, happy birthday. Sa tanang nga nag-birthday ka ron. Nya, happy birthday. Salamat pila na tong subscribers Road to 600 na. Kapin. Hapit naman Road mo. to 600 million. Road to 1 million. Yay. Ako dahil ko shout out Okay, sa may shout out. Shout out dahil ko sa akong pinsan nga pa sa Manila. Saman. Joshua Almansor. Yo, Joshua. Amping ra, amping. Amping, kumusta dia? Nya, ako na yung shout out si ako ang Uy, imo ra ba tong tiyo ni ngare katong ano tong Biyernes? Dapon. Ingre beto yung tiyo ng dito beto di masalang nang hatag beto ayuda. Yan, shout out na mo si Yuyo Kuya Bongo ni Makmak. Kuya Bongo. Sige Bongo. Nya, sampa ato pong shout out ay si Kwan, si Wanting Rumo. Shout out ay kay mo na isdinimdir diri sa kabukiran kunya. Napay nagpa-shout out dahil Jigo man to. alay naman po si iyan ang pong anak ro. Mo gito ang pure. Pakibasa dara yung shout out Ha? Basa, oy, basa. Perm basa. Ano na lang Pirmiro. Basa ba? Hindi ka bang basa? Ka mo Basa basa. tayo kang Ayan Sumabong. Yon, kanay sumabong. Saan pa? Pa-shoutout kay BK Conel Sinadhan. Shoutout kay Jusila Itomay. Uy, sila. Action na. Puti na. Shoutout po dahil kang Judian Abukay nga taga Intusan. Taga-intusan. Alright. Iskini siya sa Intusan. Yay. Shoutout po dahil kang Ibski Angga. From Juan. Ay, surin sumangit lang Shout out ko dahil ka Noel Arsenal. So, Napailain. unya kay napili dito pa shout out pahabol si Napailain. nag-atang. Dagan pa. Shoutout kang Melody Arsenal, kang Ay, pudot na. UPC Windil Jan Oswa. Okay. UPC Murag United Pentecostal. Okay. Kang Margie Sumangit. Oh. O kang Joshua Almansor. Okay, shout out na umana na. O kang Christine. Christine o kang Kuan. Shoutout sa inyo ha mga kabayan. Unyok Velasco. Yung playman. Kunya, dati nagkataon sa itong shout out. Ako ang idol ni siya sa elementary teacher nako si Sir Ronilo Atibagos.
no? Naara ba ni siya joke ra ba sa una? Siya joke nga kaninian kon ba? Kanang na ako ni babae nga uba. Ngutan naman to siya. Tubag pud mo mura mo. Sama. Tubag pud mo. Nangutan naman to siya kanang babae nga ba? Asa ko nung pinaka-importante nga parte sa lawas babae? Tunga. Paglisod mo na. Lisod yun na. Ang tutoy ba kuno ang ubos? Ay, Ina kanya na Sa agya. ubos ako kuna. Kukuk. Sige lang, kaya mo nang i-drama po. Saka na lang, basta kay shoutout kang si Ronilo. Kanya, saan pa? Mga mo ang maestra sa unas, Ma'am Alec. Aram na. Kamusta na, Ma'am? Kalagayan niya. May tag nakapanood ka ni kay na-miss ka na mo, no? Miss you po. Okay, wala na ilain. Na makadumdum kasi magtangos sila no. Unta ko na. Okay, salamat. 1, 2, 3, go! Woo!